Idili sa Mandaue City ang pagpangharas o pagpangilad nga pamaagi sa pagpangolekta og utang. Labi na kuno nga ang gipaninglan dili mismo ang nakabaylo, apan gihimong reference o contact lang. Ang detalye ni Nico Sereno. Nakapakugang sa usa ka city councilor sa Mandaue kining text message nga iyang nadawat. Naningil sa dakong utang nga wala siya'y kalabutan. Ang nagtext na malikas og nanghulga na. Ikaw din nagasto sa utang ni so and so ba na wala ko kaila, no? So apparently nang gibuhat sa mga online nga lending agencies nga murag nag-contact harvesting sa cellphone niya, text blast, no? Sa tanan nga nas contact para lang nga ang katong nakautang mawawan o kunya kita sa nakadawat mo kay ba malain sa nga magbasa ka ba. Butang nga matod ni Fortuna, dili maayo og pagpangabuso. Sa sesyon sa konseho, gipapasar nila on first reading ang draft ordinance kabahin niini. Ang pagpanghulga, pagpanguha og contacts sa laing tao, labi na sa pagpakauaw sa social media, ang apil sa buot pasilutan kung hingpit nga mapatuman ang ordinansa. 3,000 ngadto sa 5,000 pesos ug pagkapreso ug moabot usa ka tuig ang multa kung mamatud-an. Kanungod nga nagpautang ka pero kumaning ka ang paninglan nimo kato nakautang. Everyone who must always respect the rights of other people even if you want to exercise your own right, no. Kining usa ka babay nga na-interview namo, aminado nga daghang beses nang gihimo siya nga reference sa mga kaila nga namaylo ug siya ang napaninglan. I just informed them na pwede ka na sa direct mo sa nagutang. Pero ay na dili ra pud ko mo judge sa akong part because makautang mo gyud ta. But I will just explain them in a nice way. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.